So, what's up mga kakigwa for today's video? Kay mao ni ang ganap. Okay, birthday man sa pagmangkon sa ato ang habana. So, niata diri na birthday ta diri. Ugawas pa niya ang birthday. Kay continue ni siya sa celebration sa Pasko. So, naa nagkubkub ta din na ang lami kayo mga kakigwa. Namana ta din na og kaon mga kakigwa kay ari sa Cebu mga kakigwa harang kamahal ang kilo. So, sa ilaha kay barato kayo kay ilaha ka og galingong litsunan. So, mao na siya mga kakigwa. Kanang nagtagtad mo na ang iyang manghod. Manghod na sa kung gwapo nga bana mang litsunay. So, kini sila nga pamilya kay pamilya ni sila sa mang litsunay. So, kamo din na og gusto mong magpalitsun og ganahan og lami kayo nga timplada. Ari na mo diri sa auxilio family doon kayo narani diri sa Sagbayan kan Maya Sinto. Ug ilado sad ni kayo sila. Ay, ilado ba kayo sala ba. So, mao na siya lami kayo mga kakigwa. Pero hibong ko mga kakigwa kay gitadtad na ni siya mga kakigwa. Giandaman na tinadtad. Pero ang mga tawo wala ni kuha sa tinadtad kay digto ni kuha sa paksit-paksit. Unsa mas lamig gid ang paksit kay sa tinadtad. Nagilong sa tiyan. Pero ako wala ko ni hawa diri mga kakigwa. Kay gusto ko mo banat og kaon sa panit. Ang lamig man jud ng panit. Crispy kaayo. Unya diri sa Cebu maglaway lang ko butan daw. So diri mga kakigwa, unlimited ang ilahang lechon. Kay kada adlaw ga lechon pero dili lang ilaha kay nagpalechon lang. Charot. Sama na siya mga kakigwa. Itadtad ang lechon kay para maapod-apod. Pero ang tawo wala di ko sa tinadtad kay dito sa gusto magpaksit-paksit. Mao ni bibo kayo diri mga kakigwa. Every time nga naay mga celebration maglechon jud na sila mga kakigwa. Kay daghan kay sila mga baboy sa ilaha nga ilang ginaandam. Giandam na para unsay mga okasyon makaluto dayon sila. Pero kay unay man sad sila din kay sila may mang lechonay. So mao na da aya kag kumpiyansa kay basin lechonon daay salan ba. Tama na siya kayo ang lechon. So makita ninyo din ha, grabe na kong kit-kit. Nagpahimulos ko kay gayunan nga magsige lang kong kit-kit sa panet kay lami kayo. As in, lami jud na siya kayo. Awat itong simudiha nagsinaw-sinaw na natong simudiha. Tungod kini sige na lang nagkit-kit sa panet nga kagugkog kaayo kaunon. Lami kaayo kaunon. Awa din na natong naong unsa na natong dagway bahala na. Basta kay mo kit-kit gid na siya sa panet diin crispy kaayo o kagugkog kaayo. Nagpalaway na ang kakigwan ninyo mga made, nagpalaway siya. So mo na siya mga made tungod sa kalami ana niya made. Aray na mo dire. Palityon na mo. Kung namoy mga okasyon gusto ninyong ipaluto, mapalityon mo kung sa dinha. Dire na mo, ari mo sa Kanmaya Sentro sa Sagbayan rin mga madi, mga kakigwa. No? Lami kay lang lechon, lami kay timplada, di ka magmahay sa timplada. Basta mga auxilio pamilya na imo patimplahon lami na kayo mga kakigwa. So, ari mo diri, ilami kayo ang timpla sa ilang lechon. Di gyud mo magmahay kung ari mo diri magpaluto sa inyong mga lechon. Crispy, kagubkob, mao na crispy kagubkob. Basta lami jud kaayo siya. So, samtag kita din ha, manage kuno ha. Atik-atik lang manage kay para ang panit sa lechon, mauna na nato kubkob. Kay lami jud kaayo. Basta salan ba ay. Pero asa lami agad. Nagpahimulos gid ko sa higayon na maka-unlimited kaon sa lechon. Kay mahal lang kay palito. Kana ko palito nato. Ari ta diri DN free. Unya unlimited pag yun. Nya dili lang man kana ang lechon gud ang sudan. Naay daghang sudan pero mas ni focus ko kit-kit diri sa lechon. Kauban na ako manghod nga tigtagtad. Nasigig tingsi ang dagway ani niya. Pero buutan kayo ni siya. Mao niya ang mga uyuan sa akong mga anak. Buutan kayo. Buutan matulog. Ay charot. Ay salamat buutan matulog. So kapoy ba na sige istorya ni voice over una wala man like mo share, wala man like mo like. Ay pero sa okay na padayon ta. Basta mao ni siya ang ganap nato adtong Pasko. Kay double celebration man gud ni siya. Birthday pa, Pasko pa. Mao ni. Sabi ko makita ninyo katong mga lechon dito. Nagpo kayo. Sige ka magmahay man kamo ganahan mo puyog diri sa bayan mo puyog mo diri. Sa sunod tuig na lang kay man Pasko. Ambot ka karong bagong tuig og maglechon baka ni sila. Paminaw na to kay og maglechon ni sila manguli tagbalik. Pero nakabalik naman ta og Cebu. Ina upload na lang ni siya. Kay para natay pang kuan ba, pang pinaskuhan. Charot. Ana siya. So, daghan kayong salamat ha sa inyong pagtan-aw, sa inyong paminaw. Bisag pati na ning taas pero naaragi hapon mo.